Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Nagapalangga sa imo. Mga kanaisyaga, mahilig ka bala magpamati siyang audio drama? Kantahan kag iban pa? Ari na kami, ang inyo blind massage barkadahan. Gina-shout out naton dira ang mga taga Jespel Blind Massage dira sa Iloilo. Sa kay manang ko dira Alma, kay Nung Dodoy, kay Inday Christine Joy Yellow. Sa tanan-tanan nga mga masahista dira sa Jespel Blind Massage, maayo gid nga pagpamati sa inyo tanan. Kag syempre lo, ang aton amigo Jan Aldrin Magalso. Si Toto naton dira Raymond Dalunes, maayong adlaw man da siya. Gina-shout out man naton dira sa syudad sang Bacolod City. Ang tanan naton yung mga tagpalamati, mga Pilye family. Si Ma'am Pinky, kag si Utay, kag ang ilang mga kids, si Bea, kag si Jacob. Kag siyempre ang mga taga Aero Reco, nagapamati man sa aton. Si Inday Joby, si Sir Manuel Pilye, kag ang ila Three Kings na, no? Si Lawrence, si Sed, kag ang bata nila nga Sir na subong, si Sir Vincent Pilye. Ang mga Guangco family, mga taga Skygo Kabankalan, ang pag-shout out, halin sa inyo gwapo nga amigo, Robert Gicar, siyang Agisan, Himamaylan City. Loloy Leong, gina-shout out ko man dagali, kag maayo lang da nga pagpamati sa kay Ma'am Kirsty De Jose Banyas. Ma'am Kirsty, kamusta ang pag-ML tada? Baw ka ML gali da si Ma'am. Aw, gapaurok-urok gid sa kuno hambal sa ngakon nga gwapuhon ni pakaisa nga si Koy Piyok Banyas. Salamat gid sa inyo nga pagsuporta sa aton yung mga programa. Aba, puwerte. Ginatamyaw ko man nagali no sa may kawayan ang mga Magbanwa family. Sa akon parenteda kay Inday Sweetenya Magbanwa. Hi! Kag gina-shout out ko man gali dira sa may barangay Banago, Bacolod City, si Miss Nonali Albacete. Inday Nons, thank you gid sa pagpamati kapag suporta. Sa may Manila, gali ko no, nagapamati man sa aton ang mga blind massage dito. Si amigo ko, Eli Barrios. Nan, thank you gid sa iyada nga pamilya. Gina-shout out ko man tagali ang mga taga-lovers group chat. Sa kay tito ko, Paul Jan Orgenya. Thank you gid sa pagpamati. Kag sa mga taga-GSBC da ha. Sa kay tito ko, Ricky Amante. Salamat man sa inyong pagsuporta diri sa aton nga mga programa. Kag sa Hinigarano, ginatamyaw man naton dira si Inday Roslyn Tyson. Halin sa amon tagipusoon mga kanaisyaga, ang amon pagpasalamat sa inyo padayon nga pagpamati, padayon nga pagsuporta sang aton nga mga audio drama. No? Thank you gid sa inyo kay bisan wala ka mudra sa may makita nga mga video, ginasuportahan ninyo gihapon kay ginapamatian ang aton nga programa, no? Dasulan tam video kay dulom. Ang ginahimo namon nga programa para inisingit tanan-tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time. Bala na ini. Ginahigugma ko ikaw, Kat. Ginahigugma ko man ikaw, Daniel. Anong hambal mo, Kat? Uy,
Ari, gali ka mo dire? Enrique, ikaw? Daw unahan pa ko sa bulag ngayon niya. Boss, hindi boss. Ba, Enrique, maluoy ka. Hindi. Hindi ha? Ba, Enrique, hindi! Kat, nga nagbisi ka. Juan, may gindamgo abi ako eh. Ha? Anong gindamgo mo? Nga kita na? Roy, Aldrin. Romel, maayo kay nagupod ka mo diri gihapon sa akon sa mall. Kay kung didto lang kita sa beach nga ginkaduan naton. Oh, do na stress pagid ako. Kalain sang tubig, kahigko. Do wala ko gid maluyagan ang lugar nga to. Ati, siyempre, boss, gusto namon niya nga mangin malipayon ka. Para may libre kami sa ino, boss. Oh. Sige, boss. Mangita na kita sa palamahon. O sige, John Roy. Mayo lang. Kay nakumbinser ko sila ni Boss Enrique kag ni John Roy ba nga magpangita sa lain nga lugar. Kung natabo, nakita yagid si Catherine kag si Daniel. Amo lang nagaling gusto ninyo permi ha. Librehon ko kamo. Daw hindi halata Daw hindi halata nga, no, boss? nga mga patay gutom kamo. Ari na ako sa mall. Makadamo sing tao di. Abi ko, hindi na di sila pwede. Nga daw may buang di astupad ko, ha? Ari nga ako, amigo, ho? Uy, Parimiloy, saan din ka naghalin? Nabago ka lang? Magulang pa abot, halin ako sa Asia. Wow! Grabe, tingala ko nga wa'y tagid ka makita kay sa din nga Asia na. Asia bla, lagi akong nag-i-Asia. Werte ba? Kagwapo si imo subong ah. Ano ba tsagan mo na? Oo, kay daw lain ka nagidya sa una. Sa una do si Pigado ka lang, subong do. Kasi katunto na. Parimiloy, may pamilya ka na subong? Pamilya na may harap ako sa una pamilya. Sa sumo, utod na tatay. Bastos. Abot ko silingon kung may asawa ka na o kunubya. Asay. Ay ako ya, kapangita ko di sa bunsang pangaluyagan ho. Ay, ko pangita ka sa tulaga. Oo. Abay, ko bindar ko sa imo. Uy, basta gwapa ha? Gwapa na siya. Basta siksi ha? Siksi na siya. Wow, sino na siya? Si Lola ni Catherine. Imo lang na sa Parimiloy ah. Do hindi ko na siya ya. Bulagatan ko siya, bukid ko siya. Mayo pa siguro Parimiloy, kikagina pa tadig istorya. Mamahaw tanan. Ano ito pabahawad? Depende sa imo kung anong ilibre mo sa akon eh. Ako na gidaulat ko. Gusto mo man gali magpalibre? Hindi. Ano? Gabagabal sa ako ng dubya ko, kapag gusto ko ano yung buod ko.
mi ganinoy. Ari ka di gali? Oo, gapungko-pungko May upod ka haw. Migo tagali si Migo Pitpit. Migo Pitpit si Migo Toy Toy Hello, Migo, Noy. Grabe tingo ba dadwindi ba? Bagay gid ka mga duwa ba? Doagin kami do. Bagay kami. Ano ganing tuod mo nga ngalan Migo? Ako? Oo. Si Petroko. Buda tawag sa ako Pitpit. Petroko, Petroko. Dumduman ko si lulutas yun. Ay, hindi ka maghibi, Migo. Mahibi man ko na karon. Nagasakit ang akong buot. Ngaw. Wala niya natang sa ako ng kape. Pit, Uy, kasadya gali ko na ari ka no. yaman Pit. Ikaw si Pitpit. Ugadi, nalipad ko. Maupod ka sa amon? Sa diin, Mahanguha tas ang riyabas bayabas. Oo. Pet, may nanutaran ko ba sa inyo ni Toy Toy? Ngahaw, anong nanutaran mo sa amon? Nga pariyo ka mo tingo, gaw. Siguro, kay pariyo kami itsura. Nga mga laway. Bao, kinahanglan mapuno ko na ng balde. Para makapaligo na ko. Ay, si Tasyo. Ang pagkanto diri sang iya mga nobya na dumduman ko. Para si Sonia ho. Hindi ka pagkapit. Hi. Ba't ka Tashi. nandito? Nandito ako dahil na-miss na kita eh. Alam mo naman. Mahina si Merson. Bigyan. Sa Amerika. Oo. Salamat ka kay lockdown. Kung ara sila, masih madisgrasya ka, ged. Nasaan nanay mo, Sonia? Andun sa, sa bahay namin. Sa boarding house. Naku, nandyan din siya. Pati. Hi, Imelda. Yes? Anong problema, Tasyo? Nastintin na may gani magbanwa ba? Kay balo ka naman dito ako sa Iloilo naghalin. Siyempre, nagpariyoguro nga mo tingog. Grabe, ilusyon ba? Marunong ka na magano ha? Kung tagal, mag-ilongwe ha? Siyempre naman. Medyo matagal-tagal man ko di eh. Oy, nagsakot-sakot siya din Tagalog, oh. Mo, grabe. Gala na din pa naulog siya niya sa akin, mapodalo mo. Ganyan siya. Namiss na kita kasi Tasyo eh. Oy, Tasi pala. Ikaw, Imelda, na-miss mo rin ba ako? Medyo hindi na eh. Ay, ano ba yun? Buti naman. Nawala ang pagkamis mo kay Tasyo dahil medyo matagal nga wala ka mo nagkitanay. Yung katumitingin hindi sa akin Siya na kasi ngayon ang mas type ko eh. Tapos ka gid. Isoso niya. Si Mas Cubado. Ikaw pa rin, Tashi. Oy, ari ka mo di aw. Ari ka man di mo. Hindi na pag... Huwag mo siyang tingnan kasi ba may tubig dyan eh. Sobra ka naman imululutasyo. Ang mga gwapa galing sa mga bisita mo diyo. Hi miss, I'm Maski. Maski Bede. Mas Cubado. Ang pinakagwapo di sa Mon Barangay bla. Wow, gapakyot pa siya ho. Ang kapal ng mukha mo Ako nga pala si pabayain na lang siya anak. Pabayaan mo na yan. Naman, gusto ko sang anak mo eh. Nanamian ang anak mo sa ako. Nagwapuhan siya.
Tama yan, gwapo si Mas Kubado. Pero Tama mas, yung... mas gwapo ka, Tasi. Ano itong napatikan ko? So may isugid ko ni Camila Sulaw. Sige, ang kuti-kuti sa baba mo. Barang ko na Mas Kubado. Chismoso ko dahil kuti-kuti ka.